Isawas ang katahon ni Nabarito na nagulugan ng gugma. Love praise now. So nagsuon ano mo rin trabaho ng nagsuon is ako ini mag-ama ba? Mag-ama sila na ang iyong amahan grabe kayo ka mangtas ba? Mangtas kayo. Then ang iyong anak usa ka membro sa tigog gyapon usa gyapon siya Kristiano. No? And then a story ang nagsuon is ang amahan, no? Tungkol sa grabe niya kasotil, grabe niya dito sa mga binuang sa kalibutan, no? Pero ang iyang anak, ibig sabihin ang iyang pasakitan, pero ang iyang anak niya is kanunay gihapon, nagkaparay gihapon na digugma siya, gihatiman siya, nagkaon siya, no? And then, ang karakter na nagsuon isa-isa no ako i-introduce, no? Ako, si Brandon, my name is Roger, din nagsurusakan po. Usapod ka membro sa Kristohan Yapon din. Si Ate Ruby is Lina. Then, si Kuya Gigi, Rolly. Usap grabe kayo usapod sa illegal na organisasyon. Rolly yung pangalan din. Ang anak, mao si Junjun, o ang amahan na perti ka dito, Basilio. Basilio.
Sa kamay mo po, no? Ay, di mo mag-mic. Sa usa ka panimalay, dunay usa ka anak nga ginganlag Junjun. Perti niya ugmahan sa iyang amahan nga si Basilio. O si Basilio sulod sa ilang panimalay. Pa, may gabi pa. Wala. Wala kay pulos klaseng pagkaanak. Asa na po kagikan? Dito na po ka sa inyong tiguman. Mga kwarta ba ka na inyong si tigong-tigong na inyong simbahan? Mga igsuong batanon, mag-practice tag-awit para ihalat karong Domingo. John, naunsa ka? Okay na ka? Nalagi kay pasa si mong nawong. Excuse me, Adelina. Si Junjun ba? Napansin na ako na naipasa iyang nawong. Dili siya matugan sa ako kung unsa hinungdan. Saday kaya na siya. Tara atong atuon kay atong istoryahon para atong matabangan kung unsa na iyang problema. June, napansin namo ni Roger nga naay pa sa imong nawong. Nya dili man kamutugan kung unsay nahitabo sa imong ha. Iingon sa amo kung unsa imong problema aron matabangan ka namo mga young people, okay? Tungod ni Papa de, ginapasakitan na lang ko niya. Bisan ginapakita na ko niya na mahal na ko siya. Ginapasakitan lang ihapon ko. Dili sa iyo ang imong nakahimutang karon. Gibati na mo ang imong kabuon. Iampo lang nato imong Papa June. Buhi man ang atong Diyos. Muhikap siya sa kasing-kasing sa imong Papa.
customer. Kani kay bigati ni. Kaya siya po ng supply sa drugs sa ilang lugar. Kani kay wala supply. Uy, mau ba? Kana, ina si boss nga i-deliver na to ugma kay wala na ko'y kwarta. Ang anak na ko, huwag pulos. Sige rin, simba atong tigom nila. Mura ba yung makakwarta sila dito. May gabi ba? Nakaamdaw na imong pagkaon. Magpakabusog ka pa, giluto na ko na para nimo. Pagkahuman nimong kaon, ipawalay ang imong lawas, mahal ka na ko. Bisan ginadapatan si Junjun sa iyang amahan, ginaatiman o ginaandaman gihapon niya ug pagkaon ang iyang amahan. Okay, mga young people, mag-practice na po tag-awit para sa sunod Domingo. Brad John, kamusta man? Brad, ate, salamat sa Ginoo sa pagkakaroon. Wala naman ko niya mapasakitan. Kay pagdayon uli niya sa balay, mulakaw man ko para mo trabaho sa silingan namo. Og ang akong kita sa trabaho, dinagahinan pud nako siya. Og sa di pa ko mulakaw, ginalutuan nako siya. Salamat sa inyong pagtabang sa kuha sa mga pag-ampo. Unta ang Ginoo mulihok sa akong amahan nga madala nako siya diri sa tiguman. Salamat sa Ginoo, bro. Dili lang ta mag-undang sa mga pag-ampo. Naalamin mo nagsuhi mo sa pagtuo para umuuban sa imo. Pert. Dali ta. Nakibagong baligyaan karon. Kini isbukat na kay bata-bata ni sa niyo. Tako yung kwarta part. Baliw karon din. Baliw na ko ni. Part, pasti na ko na part. Basig ba, maangin ako kinabuya na. Naapakoy anak, nagulat ako. Ha? Sige ka gisumbungan na niya. Wala part. Wala ko isumbungan. Ang ako lang, naapakoy anak. Gusto na ako magbago para sa akong anak. Gusto ko mubawi niya. Hindi ka mauban sa ko karon. Ay na lang pag Dombert. Hello, giba ka. Kanansay kay natnali mo kung matiwalag ka. Boss, ay tiwalag ito ah. Uban ako. Paminaw na ko na nagisumbungan sa akong ginalihok ba.
Damay para boss. Okay boss. Okay. Jun! Pa, nagkaon na ka? Wala pa baya pa. Wala pa baya ko kalong agpa. Pero mga tusa ko sa pikas kay kuhaon na ko akong sweldo ug ihatag na ako nimo. Anak. Anak ko, pasayloa tayo ko sa aking mga nahilo nila. Anak ko, pasayloa tayo ko. Ipasagdan di ka. Bisan ginapasakitan di ka. Ipakita gihapon nimo mga gimahal ko nimo. Salamat kayo na. Salamat Lord, salamat Lord. Itubag na nimo ang akong mga pag-angkot. Mahal kaayo ka nako pa. Mahal ko kaayo kanako na. Sa tanang panahon nga naglaon, nagipakita igundya ang dako niya magugma ngadto sa iyang amahan. Miabot ang adlaw nga nakaangko si Basilio sa tanang paghabot sa iyang anak. Nak, manigo mo ta. Padulong na pa. Praise the Lord! Sa unang higayon, nitigong si Basilio kaunang pagbuto. O taliwala sa kanang paghitabo sa iyang kinabuhi. Nakapahimatuod kung di unsa siya pag-atiman o paghigugma sa Ginoo pinaagi sa iyang anak.
Niabot ang panahon nga si Rulin nakapanimaho sa mga panghitabo nga si Basilio mukawas sa iligal nila nga organisasyon. Kung gusto pa nimo mabuhay ang imong anak, sunda ang akong iingon nimo. Rol, ayaw lang ti akong anak. Sundo na ko imong isulti. Ayaw lang pasakitin akong anak. Basil! Ayaw ko akong anak. Ako na lang. Kay ako ang daghang nabuhat ng usala. Masaylo ako sa taas nga panahon nga dili maayo akong pagtagad sa imo. Unta makasaylo ko nimo. Salamat kayo sa mga pagdasig sa ako. Ang imong mga sulat nga ginabili nimo sa lamisa, kauban ang pagkaon, mao ang nakapausab sa kuha. Nabati nako ang Ginoo nga naghikap sa akong kasing-kasing. Salamat kay nak ang imong sulat nakaluwas sa kuha. Mahal kayo tigang. Busa mga igsuon, dili nato kalimtan nga ang hugma naglakop sa tanang butang. Ang hugma makinasayloon, mapailuhon, mapuangulon. Ang hugma dili masina. Ang hugma dili andakan sa iyang kaugalingon. Ang hugma dili ugurot. Ang hugma dili magagawi o kalawayan. Dili magapangita sa iyang kaugalingon. Dili masukanon, dili magtagad sa dautan. Ang hugma dili magakalipay sa pagkadili matarong, kundili nagakalipay uban sa kamatuoran. Nagapasan sa tanang mga butang, nagalaom sa tanang mga butang, nagaantos sa tanang mga butang. Ang hugma dili gayon mapakyas. Kining mga butanga kinahanglan magawi kini sa matag adlaw. Labi na sa atong pagkakristuhan. Maghinigugmaay kita dili lamang sa sinultihan, kundi naa usab sa tinud-anay nga ginuhatan.